Ka istorya sa usa ka maestro ni siya sa elementarya, o niya sa pagklase niya ningon siya siyang mga student mga pupils, class, nakoy isulti ninyo, ako dili ko motuo og Ginoo, dili ko motuo og langit, dili ko motuo og impyerno. Mao nga ayaw mo katuo anang sulti sa pari, wali sa pari nga naay Ginoo, naay langit ug impyerno, kay dili ka na tinuod. Ning tugbaw ang iyang sakop nga ang ngalan si Cardo Dalisay. Kinsayngan sa bata? Ug miingon si Cardo, "Sir, nakakita na ako og impyerno." Miingon ang iyang teacher, "Unsa? Asa man?" Ug miingon si Cardo, "Sa among balay." Ug mipadayon siya, "Kung si Papa ug si Mama mag-away, musinggit silang kusog kaayo ug ilang ipanglabay ang mga butang sa among balay. Mga kaldero, mga luwag, mga unsa pa nga naa sa mong balay, ilang ipanglabog. Ako og si ate, mudagan mi, musuod mi sa kwarto kay mahadlok mi. Dito mi mutago mi sa kwarto. Unya, si Papa mamalikas, manungo. Mingon siya, kining balaya, impyerno. Mulayas ako dinhi. Og si Mama musinggit usab sa makusog. Lakaw, ngadto sa impyerno. Na impyerno huy. Nakaubo ko ingon na kanang maestro. Na di impyerno. O mingon na po siya. "Cardo, ingon kag na impyerno, naapoy langit." Og mingon pod, "Oo ba sir, naapoy langit. Asa man ang langit?" Miingon si Cardo, "Kung wadto kami sa balay sa akong lula dito sa bukid, abi-abihon kami niya, gakson kami niya, ug hagkan. Mingog salamat kay niya akong mga apo, gimingaw ko sa akong mga apo." Unya, mingon siya, "Saka dinhi sa akong mga prutas nga daghan kaayo, kaon mo." Kaon sila sa mga prutas na santol, mangga, tambis, chiko, biyabas, sinigilas, ug uban pa. Ug sila malipayon kayo nagkaon-kaon. Unya mingon ang lula, "Kaon mo dinhi kay wadto ko dito sa kusina kay andaman mo na kog snacks nga nindot kayo." Pag umanilag kaon, miadto na po sila na may iro nila sa iyang lula. Ang iro nga laki gitawag og si LeBron James. Kisagan sa iro. Taga Lakers, napildi labag Lakers gapon. Pilis Miami oy. Unya dua silang LeBron James. Unya na po sila iring nga gwapa kayo ang ilang iring. Kay ngan Angeloxin. Kisagan sa iring. Sila dula-dula sila, malipayon sila. Pagkahuman, mingon ang iyang lula, "Dali na kamo kay mang snacks nakita dirhi." Ug si lula, nag-andam alang kanamo, ug suman, budbod, hinog nga mangga, puto, sumang pulanghoy, ininit nga chocolate. Ug dito, malipayon ming nagkaon-kaon, ug snack, miinom og chocolate. Mainom mo din chocolate? Unya, ang akong ate misinggit, niara ang langit dinhi, niya sa ilang lula ang langit. Nailangit aso man. So kamong mga lula, kamusta man? Ug muadto ang inyong mga apo, mukaingon pa sir langit o mukaingon impyerno man ilang lula, o di matapakanon, di matatagad-tagaron. Mga pinatiyong may ni Kristo, hamong istorya, nagpadiyag, manigisulti sa atong simahan. The kingdom of God is already but not yet. Ang gingarian sa langit, niya na sa kalibutan. Niya magsugod na sa kalibutan. Ang pangkahipitan nini, tuog yun sa dapit sa langit. Asa dapit wako katuod. Basta kay langit. Moni, kung ang atong tagsa-tagsa ka pamilya, naa kanunay
ang pagigugmaay, pagsinabtanay, pagpasayloay ug malinawon ang atong pamilya. Nagsugod na ang langit diya sa inyong pamilya. Apan, kung ang iyong pamilya nagsigig sinumbagay, nagsigig nilibakay, nagsigi og mga away kanunay, gubot, way ampo-ampo, nagsugod na pud ang. O sabi nagsugod? Kami ningingon na? Magsugod na pod, nagsugod na pod ang impyerno sa maong pamilya. Nganuman, kay wa man ang pagpasayloay, wa man ang pagigugmay, wa man ang kalinaw. So muna itong tanawon, gusto sa Ginoo di ay nga kitang tanan, ang tagsa-tagsa ka pamilya, malinawon, maampuon, ug naa kanunay ang pagsinabtanay. Sa atong lungsod po, sa atong lungsod, kung diya sa atong lungsod, ang katawhan din sa atong lungsod sa Pilar, naa ang kaangayan, naa ang pagtinabangay, naa ang pagigugmay, ug naa ang kalinaw, nagsugod na ang langit din sa atong lungsod sa Pilar. So mo atong pangayoon sa Ginoo nga magsugod din sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, atong lungsod ang gingharian sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon naghatag kanato og duha ka mga puntos. Una, naghatag nato og good news, maayong balita. Ikaduha, naghatag po nato og pagpasidaan, warning. Unsa man ang good news? Ang good news mao, ang atong Ginoo naghatag nato og daghang mga grasya diha sa atong dapit, diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Unsa man nga grasya? Gusto sa Ginoo nga atong pistahan ang kinayaan. Gihatag sa Ginoo kining kalibutan nga naatay dakong yuta. Sa una, daghan patag mga bisag di patang mananom sa una, makakaon na tag mga prutas, mga gulay. Pero karon kay nakanihit na, ang gusto Ginoo nayuta. Pero kita ni patamnon, magtanom tag gulay, magtanom ta og prutas, magtanom tag kahoy aron nga makaani kita ug munindot pagbalik ang atong kalibutan, ang atong dapit. Ikaduha, ang gasa sa mga tao. Kining mga tao nga atong palibot, sakop sa pamilya, atong sakop sa cluster, atong isikataw, gasa na sa Ginoo nato. Mga di nato kontrahon ang atong isikataw. Maayo ta og relasyon. May taga, oy sister, may buntag, apir. Pero wasay apir kayo kay COVID pumaron. Inan mga apir, amigo ta, tinabangay ta, pero di ta magnilibakay, dili ta magsinumbagay, di ta mag-away. Unsa pa, ang tagsa-tagsa nato ka mga talento. Ang Ginoo naghatag natong mga talento aron ipaambit nato sa uban. Kining baga Virgen del Pilar Choir, ang ilang gipaambit karon ang ilang mga maayong mga tingog, kay lakon ko maminaw, kay nindot kayo ang ilang mga tingog. Sa ato pa, ug natay mayong tingog atong ipaambit nato sa Ginoo. Kung maayo ka manilhig, mutabang kag panilhig din sa simbahan. Kung maayo ka mo decorate, apil og decorate. Ug unsa man ang imong mga abilidad, ato ning ipaambit. Di kay mingon lata, para rin ako, manong rin magtabang-tabang ko, dili. Kung naatay abilidad, ipaambit nato na aron nga madugan nato ang kahimayaan sa atong Ginoo. Unsa pa, ang mga sakramento, 7 ka mga sakramento, gasa na sa Ginoo nato. Ang sakramento sa Santos nga Eucharistia, kini atong Santos na Misa, diin kita gipapistahan sa Ginoo ang iyang mga pulong. Nga ang iyang mga pulong, kung ato ni siyang isulod sa atong hunahuna o kasing-kasing bansayon sa atong kinabuhi, mao ni magda og kabaguan, kabuutan sa atong kinabuhi. O usab ang lawas ug dugo ni Kristo pinagi sa atong pagkalawat sa tumika ang lawas ni Kristo, amen, pasalbot nga si Kristo anig lagawas nato sa simbahan, kauban nato si Kristo diha sa atong kinabuhi. Sumoto gusto sa Ginoo nga papistahan niya ang iyang mga gigasa nato, pahimuslan nato ni atong ipaambit sa uban. Ikaduha, warning, pagpasidaan. Unsa may pagpasidaan? Ang Ginoo iyang gipasidan ng mga Israelita nga kung dili mo mutuo, dili mo budawat kanako, adunay mahitabo gyud.
ug nahitabo gyud niadtong 70 AD nga ang Jerusalem gigunob sa mga Romanhon kay wa sila nagtagad-tagad, wa sila naminaw sa Ginoo. Sa atong panahon usab karon, mga kitang gitawag mga hintil, tungod kay wa man budawat ang mga Israelita, kita tibuok katawhan sa tibuok kalibutan, gidawat sa Ginoo nga mahimong iyang katawhan. Pero napipiro. Di paigo nga mingunta, ako Kristiyanos, ako Katoliko, gibunyagan ko, gikumpirmahan ko, ngapil ko sa Santo Eucharistia o guban pa. Apan ang atong kinabuhi, wa magpuyo diya sa mabungahon ng kinabuhi, wa magpuyo diya sa kabuutan, kabalaan, pagkamalagaron miyong Ginoo. Mistake, dili paigo ng imong pagka-Kristiyanos, dili ingon o kasiguruan kay Katoliko ta, apan di ta magbinuotan nga malangita. So ang gusto sa Ginoo nga umanta makadungog siyang mga tingog sa iyang tingog o mapanandungan sa atong kinabuhi, mamunga ni kung bana ka, buutan ka gabana, imong gimahal, gipangga gialagkara na imong asawa. Kung asawa ka, higugmaa imong bana, tagay sa imong gugmang nag-urot-urot. O kamo bana ng asawa, higugmaa ang inyong mga anak, matutua sila nga mabuutan nga mga anak. Kamong mga anak, higugmaa ag tahura ang inyong ginikanan. Sa ito pa, very good, holy family. O di agong mahuli na imong family, ang inyong kinabuhing pamilya, mahimo pong modelo diya sa inyong mga silingan o diya sa atong katilingban. Itong pangayoan ng grasya sa Ginoo, inubanan sa pangamah ni Mama Mary, ang atong patrona, ang Virgen del Pilar, nga kita makasunod sa kabubuton sa Ginoo, sa atong mga pulong, mga maayong buhat, matag-adlaw. Itong paghuon ng atong pagtuo. Palihog manindog. Nagatuo kami sa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug sa tanang makapakita o dili makita. Nagatuo kami sa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa man sa wapi katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios sa matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanato mga tao alang sa atong kaluwasan mikanaog sigiyan sa langit sa lalango sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato naganto siya namatay ug gilubong sa katulong adlaw na banaw siya haron matuman ang kasulatan misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan mubalik siya nga may mayaon arong paghukom sa mga puhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingarian no walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo makahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nakatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka punyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nakapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Gida